Ayo. Ma'am, mayong hapon. Diri ilan ni andag? Nangita mi kay Ma'am Julita? Julita. Opo. Ma'am, sa Kidapawan Cable me? Cable daw ma. Ma'am. Disconnection, ma'am, sa Kidapawan Cable. Wala mo kabayad og cable, ma'am? Bali, 3.5 na, ma'am, ang balance. Sa Lunes? Bali, 3.5 imong bayaran sa Lunes. Pila imong bill, ma'am? Pila ka bulan ka wala ka bayad? Ha? Sa kabulan? Pero, ma'am, kanang ipatanaw na mo sa imo ba ang mga ang mga resibo kay naabot man gud siya 3.5. Ano pwede mo tanaw na ma'am no? Opo, kay iyahan mo gud nakapangalan. Ano? Tanaw lang. Clarify lang namo, ma'am, ipa-check na mo sa imo ha kung tinuod ni siya nga 3.5 ang bayro nun. Tanaw lang. Tanaw lang. Gani. O gisugo ra man gud mi, ma'am, nga ipa-check diri kay Tanaw na naman mo kay kung tinuod nga imuhan ni siya ang 3.5 nga bayro nun sa Lunes man gud siya putlan. Tanaw lang. Pero bayaran nimo sa Lunes. Sige. Paano na lang, ma'am? Pa-open na lang, ma'am. Okay. Nada ang documents. Sige, braha, ma'am. Surprise! Happy birthday! Ali, ma'am. Diri ka, ma'am. Joke lang, ma'am, ha? Happy birthday! Ma'am, walay bayro nun, ma'am, Ikaw pa na ay kwarta, ma'am, Happy birthday! Walay bayro nun, napakay tidiber, no, ipadala, napagi kwarta. Kabalo ka, ma'am, kung kinsay nagpadala? Kabalo ka, wala? Kabalo ka, wala? Ali, dire ka, ma'am. Naa siya mensahe para sa imo, ha? Basahon ako, ha? Ana siya, to my inspiration, the woman that carry me and taking care of me inside his tummy. Happy birthday, mama. I wish and pray to God, good health, rajod ka, ug daghan pang katuigan, ma-celebrate nimo imong birthday, mama. Daghang salamat sa tanan sakripisyo, ug pag-atiman nimo sa mga bata, ug pagsabot sa among mga batasan. Pasensya na kung kinirama, bawi lang kukuhon. Always remember, love kaayo ka namo, mama. I love you, ma. Once again, happy birthday and enjoy your day. Love, Leah. Love, Kidapawan Cable. Okay, ma'am. Nya, isa na luha na nasa kalipay. Hali, diri ka, ma'am. Ayaw ka ulaw, kagwapa sa celebrant. Unsa imong maingon sa imong anak? Salamat. Isa pa, ma'am. Na istorya sa imong anak. Ulawan man si ma'am. Oy, salamat ra, ma'am. Okay. Sige, kantahan ka na mo og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ma'am, unsa imong wish tapos suyo ko ng kandila. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sige, ma'am.
Yo pa mga dila. Happy birthday. Hey, happy birthday. Hey, happy birthday. Kailan na yung mga edad karon, ma'am? 5'4". Oy, mura ra mag 40. Okay, ma'am, kami ang Sweet Joy Wheel of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang gisugo sa imong anak para ihatod sa imuha ang sorpresa. Nalipay karon, ma'am, wala. Nalipay. Happy, no? Luha sa kalipay. Okay, gang ikaw, unsa wish nimo sa imong mama? Sa una sa tanan, salamat ma'am sa inyo ang time karon nga isa sa big part sa isa sa pinaka-importante na event sa ginawa ni ma'am. And so ate, thank you sa effort. Kagulo ko, kani si mama, ulawon din ni siya. Ulawon din ni siya. And sama sa gingon ni ate ma, badungon man mi, pero palang daw kay kanang dili man yung badungon ni wala ba. Maldita nga kana. Di ba? Ah, So, before niya siya nga is ako pagpasalamat sa Ginoo sa kinabuhi nga gihatag niya kay mama. Kana ba tagaan ni kuhan niya kana kahit gamay pero salamat sa Ginoo kaya kasi niya para sa iyang mga anak laging para sa mo nga ikan sa mong pagbanta siya na lang nagatiman sa mo wala na usapa. nagatiman sa mo do bulag ni pero salamat sa Ginoo kay kanang siya ang mong nahimong nga inspiration karon sa naman paghuman og eskwela tanan-tanan para sa iya ha. Wow. Nandun sa magtigulang naami para sa iyo. Love you. Wow, sana all, ma'am. Murag naka-detect yun ko ba nga murag naa kay bagong ano karon ba, love life. No, naa. Sana all no, naay forever. All no, naay forever. Happy birthday.